kaayong mga pundok karon nga nagdala sa pulong Katoliko. Dili lang kay ang Romano Katolikong simbahan. Pero for the first 1,000 years, there is only one church nga diin nagdala sa termino og pulong Katoliko nga mas nailhan nato karon nga mao nang Romano Katolikong simbahan. Pero alang sa mga tigpamati o tigpaminaw ni ining tigsubaybay nining ato ang channel, ato ang tagaan og mga criteria aron makita nato nga kanang maong pundukan mao gyud ang tinuod na Katoliko. Dili tong Katoliko lang nga mura og tarak-tarak. So karon unsa may mga requirements nga tinuod gyud ng Katoliko nga kana nga pundok ka nagdala sa pulong Katoliko. Una, kinahanglan ang iyang pagkatoliko kinahanglan Catholic in time. Ngano man kaysa diyang si Kristo nagtukod sa iyang simbahan, gitukod niya 33 AD or sa iyahang tuig or tuig sa Ginoo. Nagpasabot kay naman si Saad nga et fortis en prenon prevalebant adversus iam. So sa tanang panahon gikan sa 33 hangtod karon wala gyud na mabuntog ng maong simbahana. So usa na ang kinaiya sa pagkakatoliko sa tanang panahon. Ngano man kay mag-exist ang simbahan sa tanang panahon as long as dili pa mabungkag din kalibutan na agyon ang simbahan. So kung naay pundok nga magbitbit og pulong Katoliko nga wa gani magsukad sa 33, nagsugod lang ni adtong 1914, 1844, 1517, bisan pagkamilyon sila magbitbit og pulong Katoliko, dili sila kapasar sa requirements kanang gitawag the Catholic in time. Ngano man ay ang ilang pundok wa magsukad sa tuig nga diin natukod ni Kristo ang iyang iglesia. Ikaduha, Catholic in teaching. Sa iyang mga panudlo kinahanglan nagikan kang Ginoong Kristo sa panalitan kanang misa. Ang misa si Kristo mismo ang nagtudlo. Ingon niya, "Do this in remembrance of me." Buhata kini sa akong handumanan. O niya gihandom sa mga apostol ang maong Kristo adlaw-adlaw. Buhat kapitulo 2, bersikulo 46. So gikan anak nga panahon hangtod karon gibuhat ang maong pagsubli sa doktrina o buhat na gitudlo ng Kristo balik-balik gikan sa panahon ni Kristo until now. So kung naay mga pundok ka nagdala og pulong Katoliko, titulong Katoliko, apan naa sila mga buhat nga wala gani masubay nga gibuhat sa panahon ni Kristo sa mga apostol aw dili gyud kana tinuod ni Katoliko. Ug ang katapusan mao kining mao nga gitawag og Catholic in succession. So sa Catholic in succession kinahanglan walay bugto ang kutay, walay bugto ang magsilbi sumpay ba? Sumpay sa mga pangulo nga gibinlan ni Ginoong Kristo. Kay giingon gud niya, ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Muna niingon siya, et fortes en prenon prevalebant adversus iam. Nagpasabot nga, di gyud mahitabo nga walay mangulo ni ining maong simbahana. Kunya ato apong i-trace ang mga nangulo gikan karon paatras ngadto sa mga apostol. Pag naay pundo ka nagdala sa pulong Katoliko nga ang history sa pagkapangulo sa ilang mga pangulo dili gani mo sangko ang San Pedro kanang maong pundo ka dili na tinuod na Katoliko. O sa kasaysayan, base sa Biblia, usa lang ang nakapasar ni anang maong requirements kundi mao ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana.